Almighty, ever-living God, by whose gift we venerate in one celebration the merits of all the saints, bestow on us, we pray, through the prayers of so many intercessors, an abundance of the reconciliation with you, for which we earnestly long, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, pamaana kaninyo. Aron kita mga ayan arang sa pagsaw ni Santos nga misa sa atong pangilin sa tanang mga santos, maghinuso una kita sa atong mga sala. Kaluyaon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Nagahangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama nining daghang mga santos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Hesus Kristo, imong Anak, nga buhi ug gahari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahod sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa silakan nga may patik sa buhing Dios. Isinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Ug gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan og kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini nakita ko ang dakong kanon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong kalawasan nagikan sa atong Dios, naglagingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nanghapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon. Amen. Ang pagdayeg, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining tawhana nga nagbistig puti, ug taga-diin man sila? Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabahan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, mao kini ang atong tubag. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Palihog atong usbon. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug siya nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Tubag. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot nga walay sala, kansang kasing-kasing malinis, ug wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Tubag. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siya panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Tubag. Ginoo, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang pagigugma sa Amahan kanato. Gigugma kita niya pag-ayo tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan. Kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbato niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa atong santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawahan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli sa kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naringkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalon ug daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini, pagpasipala sa mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong hapon o mayong fiesta kanatong tanan. Karong adlaw nga nagpasidungog kita sa tanang mga santos. Daghan kanila wala nato mailhi ang ilang mga ngalan. Uban kanila atong mga minahal na nga nakadawat na sa ganti sa kalipay didto sa langit. Ug karong adlaw, makatabang kanato sa atong mga pamalandong, mao ang gitudlo sa atong Santo Papa. Siya nagaingon, "The saints remind us that even in our lives, however weak and marked by sin, holiness can unfold." Sa pagpaambit nini sa Santo Papa, Pope Francis, susama lang siyang nakaingon, Every saint has a past, while every sinner has a future." Karong adlaw nga nagpasidungog kita kanila, tuwa sa langit nagadayeg sa Ginoo nga nagaingon, "Amen." Ang pagdayeg, himaya, kaalam. Matod pa sa unang pagbasa, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sila nga nagadayeg og nagasimba sa Ginoo nga nagahatag kanila ug nagapaambit sa hingpit nga kalipay. Human sa ilang pagpuyo dinhi sa yuta, ang ilang gisunod si San Juan sa ikaduhang pagbasa. Mingon siya, "Palandunga ninyo unsa kadako ang paghigugma sa Amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, ug tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios, mga anak sa Dios, ug kini matuod gayod." Ug mga timaan nga kita nagapuyo nga mga anak sa Dios diya sa atong pagsunod sa gitudlo sa Ginoo sa Ebanghelyo. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubut-on sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluy-on, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Ang mga santos nga atong gipasidunggan, tawo usab sila sama kanato. Aduna sila yung mga kagahapon. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, sila gikaluy-an og nakadawat sa ganti sa langit. Ug tungod niini sila nakadawat sa gisaad ni Kristo sa Ebanghelyo, "Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit." Kining ganti sa langit atong madawat kung hinumduman kanunay alang sa mga santos. To live is to humbly accept that weak as we are. Kitang tanan mga tao mahuya o mga makasasala. We need God all the days of our lives. For it is God alone who can fill the gaps and the brokenness of our being. They may not all be considered great in the eyes of this world, but they are great indeed in the eyes of God. Muna makaingon kita, all holy saints in heaven, pray for us. Sila nga giingnan sa Ginoo, pagmaya o paglipay kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Manindog. Nagatuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta, ug ang tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon haron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabhanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon ta ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang mga santos sa langit, alang sa mga panginahanglan sa tanang katawhan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, nga ang malipayong inahan sa bagang panahon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang tawo nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalalaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy dungga kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Camomot, obispo, mabayaw na sa duganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langitnong puloy-anan, aron didto matsud-ong sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa kasantos o grasya, gihalad namo ang among mga pangiliupo uban sa mga pag-ampo ni Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon sa imong kaluoy nga imong gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos. Himoa kaming takos paglawat sa imong mga grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod ug atong gihalad ang mga gasa. Ang mga igsoon, pagampo Palihog kamo. manindog. Aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kahimot e kini mga gasa nga among gihalad pagpasidungog sa tanang mga santos ug itugot nga sila nga among gituohan nga ana-ana sa dili kaduha-duha ang kinabuhi sa way katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuonan nagadayeg na kanimo. hangtod sa kahangturan. Padulong nining maong syudad, nagalagsik kami, pagpanaw pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon nining halangdong mga sakop sa simbahan. Ug sa ingon niya na among imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang ug busawban sa ilang panon ug sa mga anghel nagaday kami kanimo sa usa ka tingog pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugian ala kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kani pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, na nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, o makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Julito among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawom mo nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria Inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Ubang kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaw, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, ug diha kaniya, gihatag anaha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Diha sa atong kahuyang, nagatudlo ang Ginoo, bulahan ang maluluy-an, kay sila kaluy-an sa Dios sa atong pag-awit. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagaingon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, Ama na kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ang atong panag-inigsuonan. Palihog mangluhod. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magaabding kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. Magampo kita. Palihog manindog. O Diyos, nagasimba kami kanimo ang kahibulungan ug ulosahong santos diha sa tanan nimong mga santos, ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma makatabok gikan niining kananan sa mga magpapanaw nga naa sa bangkete sa puloy-anang langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga nangamatay sa responso. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Santa Maria Inaan sa Diyos, iampo mo kami. San Jose, San Nicolas, kamong tanang mga santos ug santa sa Dios. Kristo, pasayloa ang ilang mga sala, tubag Ginoo, tanan. Dungga ang among mga pag-ampo, tanan. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, hinumdumi ang ilang mga maayong buhat. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, dawata sila diha sa kinabuhing tunhay. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, hupaya ang among kaguol. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kristo, maluoy ka. Kristo. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Diha ni Kristo ana ang kaluoy o ang kapuno sa kalawasan busa magampo kita sumala sa gitulo sa atong Ginoo. Tanan. Amahan namo. Amahan namo ana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. O Diyos, pinagi sa imong kaluoy ang mga nangamatay makakaplag sa pahulay, panalangini, kini nga timailhan sa kapahulayan. Sa imong mga anak, itugot kanila ang kinabuhing tunhay o ang kalipay nga way katapusan. Uban sa iyong mga santos, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga ihatag kanila o Ginoo. Ang imong kahayag nga walay pagkapalong mudan ang kanila hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Dios nga labaw nga at sa atong salabutan magaamping sa inyong mga hunahuna ug kasing-kasing diha sa kahibalo ug paghigugma sa Dios ug sa iyang anak si Jesucristo atong Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab Ang kanimo. malain kang Dios nga makagaam sa Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa rin ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong hapon natong tanan. Maayong hapon, Father. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virgine, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis, Sancti Ioannes et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancti Philippe et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Bartolomé, ora pro nobis, Sancte Luca, ora pro nobis, Sancte Barnaba, ora pro nobis, omnes sancte apostoli, ora pro nobis, Sancte Marce, ora pro nobis, Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis, omnes sancti discipuli Domini, ora pro nobis, Sancte Stephane, ora pro nobis, Sancti protomartires Romani, ora pro nobis, Sancte Ignati Antiochene, ora pro nobis, Sancte Polycarpe, ora pro nobis, Sancte Hippolyte, ora pro nobis, Sancti Justine et Apolloni, ora pro nobis, Sancte Laurentii, ora pro nobis, Sancte Tarsici, ora pro nobis, Sancte Cipriane, ora pro nobis, Sancte Sebastiane, ora pro nobis, Sancte Bonifati, ora pro nobis, Sancte Stanislae, ora pro nobis, Sancte Toma, ora pro nobis, Sancte Ioannes et Toma, ora pro nobis, Sancte Paule, Ora pro nobis. Sancte Ioannes et Isaac, Orate pro nobis. Sancte Petre, Ora pro nobis. Sancte Carole, Ora pro nobis. Sancte Perpetua et Felicita, Orate pro nobis. Sancta Agnes, Ora pro nobis. Sancta Cecilia, Ora pro nobis. Sancta Eugenia, Ora pro nobis. Sancta Maria, Ora pro nobis. Omnes Sancti Martyres, Orate pro nobis. Sancti Leo et Gregori, orate pro nobis. Sancte Ambrosi, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Sancti Basili et Gregori, orate pro nobis. Sancte Hieronyme, Ora pro nobis. Sancte Athanasi, Ora pro nobis. Sancte Ioannes Chrysostome, Ora pro nobis. Sancte Martine, Ora pro nobis. Sancte Patrici, Ora pro nobis. Sancti Cyrille et Methodi, Orate pro nobis. Sancte Francisce, Ora pro nobis. Sancte Antoni, Ora pro nobis. Sancti Benedicte et Bernarde, Orate pro nobis. Sancti Francisce et Dominice, Orate pro nobis. Sancte Toma, Ora pro nobis. Sancte Ignati, Ora pro nobis. Sancte Francisce, Ora pro nobis. Sancte Vincenti, Ora pro nobis. Sancte Ioannes Maria, Ora pro nobis. Sancte Philippe, Ora pro nobis. Sancte Gaspar, Ora pro nobis. Sancte Vincenti, Ora pro nobis. Sancte Ioannes, Ora pro nobis. Sancta Sabina, Ora pro nobis. Sancta Marcella, Ora pro nobis. Sancta Paula, Ora pro nobis. Sancta Francisca, Ora pro nobis. Sancta Catarina, Ora pro nobis. Sancta Teresia Iesu, Ora pro nobis. Sancta Rosa, Ora pro nobis. Omnes Sancti et Sancte Dei, Orate pro nobis. Propitius esto, libera nos Domine, ab omni malo, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem tua, libera Et sanctam resurrectionem tuam, libera nos Domine. Per effusione Spiritus Sancti, libera nos Domine. Christe Filii Dei vivi, miserere nobis, qui in hoc mundum venisti, miserere nobis, qui mortem propter nos accepisti, miserere nobis, qui a mortuis resurrexisti, miserere nobis, qui Spiritum Sanctum in apostolos misisti, miserere nobis, qui venturus es judicare vivos et mortuos, miserere nobis, o nobis pacas, te rogamus audi nos, ut ecclesiam tuam sanctam regere et conservare dineris, te rogamus audi nos, ut omnes homines ad evangelii lumen perducere dineris, te rogamus audi nos, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe